May gabi kayong tanan mga kaisunan, and then sa ato na po nga naandan, aniya na sa kita karon sa ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Aniya kita sa ikakawhaag unom nga Domingo sulod sa tuig nga gitawag po ni nato og National Seafarers Day or Migrants Sunday. Ang ato ang Ebanghelyo sa makausa atong pagkakutloon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 19, ngadto sa 31. Ang Ginoo manaag kaninyo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsul-ob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlan og Lazaro. Kansang lawas nalukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato. Base na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og motilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay og gilubong og nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya miahat siya ug iyang nakita si Abraham didto sa layo ug si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy-i in town ako. Og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawon ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining mao nga kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayon na siya diri samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niya na anaay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron kadtong buot mo tabok nagna kanimo gikan diri dili makahimo. Ni ang anaa diha makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao kana, amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, din ako may 5 ka igsuon nga lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidan-an og dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atua didto si Moises og ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan kana dili paigo kun adunay mabanhaw og moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayon sila makabig bisan pa may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo. So mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan. Manginaot ko nga maayo ang dagan sa tuang nga kinabuhi. So, ang ato ang Ebanghelyo niining matawag na to ikakawhaag unom na Domingo sulod sa tuig, Cycle C,
nagisgot kini sa usa ka sambingay. It's a parable, it's a story sa usa ka dato o ni Lazaro nga usa ka kabus. And then kung ato sa natan-awon, no? So unsa man gyoy nabuhat sa dato kay ang istorya namatay man silang duha. Unsa man gyoy nabuhat sa dato nga maoy ato nga kapas sa nginlan nga maoy nakapa-imperno niya. Wala ba yan yun? Kung ato lang yun nga tutukan og tan-awon. Usa ra gyud tingali kabutang ang matawag natong masaway nato sa dato nga bisag nana sa iyang tugkaran murag wa gyud niya gani matawag nato og lingia. Wa gyud mo timbaya. Mura lang wala nakita, dili ba? Apan wa biya gyud niya hilabti ang si Lazaro. Matod pa sa istorya sa Ebanghelyo. Apan unsa man sa ato ang katekisen nagtudlo tag ningon nga ang sala sa tao dili man lamang diha sa pagsupak sa napulo ka sugo sa Dios, no? Sa sin of commissioning or commissions. Nga gisugo ta nga wa natutumana mao nang nakasata. Apan ang atong katesismo mingon do na biya poy sala nga diin kanang gitawag og sin of omission, doing nothing. Walay gihimo. Dihang dapita mahug ang gipakita nga kinaiya sa usa ka dato sa ebanghelyo ngadto kang Lazaro kanang giingon og indifference. Wa gyud kalingi siya, wa gyud ka say hi siya, wa gyud ka pangumusta. Grabe, maunay indifference. Ang indifference matud pa sa ato ang katesismo mo na giilapod na sin of omission. Ug kung ato sa palabman ang mao nga pamalandong matud pasad sa ato ang late Pope, si Pope Francis, miingon gayon siya, indifference is the opposite of God's love. Opposite of God's love. Indifference. Ang indifference mo ingon, insensitivity. Yeah. Too self-centered. Hindi nakakakita gani makadungog sa mga panginahanglan sa uban. Mauna nga dihang dapita nga ang dato nasipyat nakasa. And then ang ato ang ebanghelyo miingon nga nakatagamtam siya kasilot sa kasakitan sa kalayo sa imperno. Nindot sa ninato, nga tuasan ni nga madapod sa to ang pamalanong dili ba? Kay usahay sa kahadlok sa matawag na to kalisan, sometimes wa tay mahimo. Sometimes wala tay mabuhat. Mahadlok, and then malisang o uban pa. Kung ato sa nga tan-awan atong ikumparar ba ang dato og si Lazaro, unsa man say nahimo ni Lazaro kung atong isubay sa ebanghelyo nga mausay nakapalangit niya. Wala baya sad pud siya gihimo. Ang tataw kaayo nato ang ma-picture out ni Lazaro nga pobre siya. Gidala siya sa tugkaran o sa pultahan sa balay sa dato. Apan, ang atoa ra yung clue sa kinabuhi ni Lazaro, nga si Lazaro dili lang siya pobre, kay
Gamitan nato og etymological meaning ang iyang pangalan nga Lazaro sa Hebro nga pinulungan og ngalan sa Hebro nga ngalan. Ang Lazaro nagpasabot, God is my help. Ang Ginoo maoy akoa nga makatabang kanako. So, kung ato mo atong clue, mo ni atong matawag nato anhita makailapod bisan kun wa isulti i-enumerate ang mga maayo o mga maayong buhat ni Lazaro sa ebanghelyo, pero by his name itself muhatag na nato clue kinsa ug unsa ang kinabuhi ni Lazaro. Dili ba mga kaigsunan? Kay sa ako nang gikaingon, ang ngalan nga Lazaro sa Hebro nagkahulugan o God is my help. Therefore, si Lazaro dili lamang siya pobre nga pagkatao. Sa iya nga pagkapobre, anaa pod kaniya ang kinabuhi sa gitawag og pagkamasaligon sa Dios. Naa ang iyang pagtuo sa Dios, pagsalig sa Dios. Nga bisan sa iyaha nga kapobrehon, bisan sa iyaha nga kalisod, apan wala siya mag-uyo sa kinabuhi na marka bahala. Desperate, losing hope, but instead, do na say trust and faith in God. Sa ato pa, diha nga pamalando makaingon ta nga si Lazaro na langit dili pod tungod lang sa iyang pagkapobre o sa iya nga pagka nagkalisod siya sa iyang kinabuhi. Dili lang tungod niya na kalisod pod, no? Doon na biya po'y mga pobre nga matawag na to bugat-bugat sad og personality. Mo bitaw na ang akong mga wali mingon natayon yung itag mata pobre mingon ita dato manggod na siya. Kung lisod sad spilingon ang ingon pobre pa mata pobre pa gyud pagkalisod. Pero murag naa biya pod. Mao na ang atuang ebanghelyo mingon si Lazaro na langit dili lamang tungod sa iyang pagkapobre apan tungod sa iyaha usab nga dako nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa Dios nga iyahang gipuy-an diri kanato. At least makita nato ang kalainan mga kaigsunan ug makaingon kita lahi ra gyud ang kinabuhi sa langit. Kaya ang kinabuhi sa langit wala magsubay sa standard dinhi sa kalibutan. Lahi ang standard sa kalibutan, lahi pod ang langit. Ug unya na-portray kana sa atong ebanghelyo sa dato o ni Lazaro. Apan nindot sad kaayo sa tanan nga atoa pod nga pamalanungan if ever we are confronted sa sitwasyon nga we have to decide. Kana ganing makakita ta kung unsa ang kalisod sa kadaghanan niya, what we are going to do. So, kana bang usahay magtawat aman tay mahimo bisag unsaon pa nato ingon ana na gyud ang sitwasyon, dili ba? Apan nindot biya gyud kaayo na ayo pamilyar bago pa malangsad no nga na-canonize si Carlo Acutis katong millennial saint katong batan-on Saint Carlo Acutis nga 15 anyos pa sa to pa mga 12-13 nga nindot biya pod kaayo ang iyang kinabuhi although millennial siya. So and then maayos his computer pero masakit biya pod to siya leukemia. Nya sa iyang neighborhood may una siya nagtan-aw siya sa mga daghang kay sa mga silingan, kaya nakita nga nagkalisod, nga auto may sa, I have everything. Nana ko na siya sa tanan. Nana siya sa tanan. I have everything. Nga, nagtanaw siya sa mga
mga kabus nga naa sa iyang palibot niya, they have nothing. I have everything and they have nothing. Mao nang makaingon siya, how can I be indifferent? Niining mga kabus. Baka ako ko, sa kalingod sa pangununa sa mga batan, makaako ko pagtalikod nila. I have everything and they have nothing. Mao na nga iyang gigahin, iyang kinabuhi sa iyang pagabatan-on, pagpangalagad, pagtabang ngadto sa mga kabus. That's the best example to us when we are confronted with the realities of poverty, kalisod sa atoang palibot. We are so blessed we have everything. They have nothing. Mao na ang pisipito mo balik-balik sa pag-ingon. Way dato nga makaingon. Wa siya magkinahanglan. Wa siya'y pobre nga makaingon. Na wa siya'y ikahatag. Dili ba? And then, nindot sad kayo ang tambag sad ni Mother Teresa of Calcutta. Nga, taliwala sa kabaga sa kadaghan sa mga pobre usahay mawan-an tas paglaom. Wala na tay chance. Apan matud pa ni Mother Teresa of Calcutta, ang usa ka tinulo na mao ang imong maayong buhat. Kung imo nang ihug ngadto sa dagat, ang maong dagat, wala gani mahug ang maong tinulo. Dili makumplito ang tibuok nga dagat sa iyang pagkadagat kay wa maapil ang tinulo nga ang ayan nimong iapil sa dagat. O miingon din si Mother Teresa of Calcutta, bisag unsa kagamay ang atong matabang ngadto sa mga kabus, that what makes an ocean as an ocean. Without that drop of water, the ocean will not be an ocean because of that drop of water being missing diha sa mao nga dagat. So, bahala gamay, mato pa ni Mother Teresa of Calcutta, basta doon na kita'y natampo sa matawag na to, pagpangalagad sa mga kabus. Nindot sa ninato nga pamalandungan. So, kung ato nga tan-awon sa kinatibuk-an sa ato nga kinabuhi, nindot sa kaayo ang gisgutan sa Beatitudes. Kung moingon ta, ang Beatitudes are our traffic lights to the kingdom of God. Traffic lights. Kung moingon ta, ang Beatitudes mao'y atong guide in our journey for the kingdom of God. Kung moingon ta. The number one beatitude, happy are those who are poor in spirit, for the kingdom of God is yours. Happy are those who are poor, for the kingdom of God is yours. Mauna ang pagkayano, pagkasimpol, pagpuyo sa kinabuhi, sa pagka-ordinaryo, maubya ni ang mga timailhan na kita nagpuyo sa kinabuhi sa pagka-pobre. Pobre at tubangan sa Diyos, pobre sa kahimayaan sa Diyos, para sa kahimayaan sa Diyos, o ang maong kinabuhi sa pagka-pobre. Mausap kini ang muhatag kanato tinuod nga kalipay sa kinabuhi. Ato ning pamanandungan, ug ato ning dalhon sa ato ang kinabuhi. Asa man ta, sa dato sa Ebanghelyo o ni Lazaro. The decision is ours. At least to know
unsay gidangatan sa duha sa ato ang ebanghelyo. Happy are those who are poor, for the kingdom of God is yours. Ato karon nga iapis pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga mga masakiton. Among langitnong Amahan, panalangini ang among mga kaigsuonan nga mga masakiton. Nagais lang kanunay o maayong panglawas. Iapisa damos pag-ampo ang nag-atiman kanila. Naunta katagaan sad og kadasig pagigugma, pag-atiman kanunay sa mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, ani lang sa kutob. Ani magkita na punta sa sunod Sabado. Alas 6 sa gabi sa ato ang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo kini atong programa Pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.